kada nako kabasa ning maong ebanghelyo maglibog sagko unsay gipasabot. Kamo nakasabot mo? Wasan no? So namalandong ko mutana ko sa Espiritu Santo ug unsa may makapasatisfy og gamay nako, murag mao ni ang lamdag. Usa sa mga gipasabot niini nga sa dili madugay mawa ko ninyo, apan sa dili madugay makit-an na sad ko ninyo, magminatay kamo og maguol pero mahimong kalipay ang inyong kaguol. Ang akong napamalandungan nga mao gid ni ang pattern sa kinabuhi dinhis kalibutan. Mao ni ang gi-design nga pamaagi sa Ginoo dinhis kalibutan. Unsa may iyang pamaagi na mag-una gyud ang kasakit, una pa ang kalipay. Nya kung dili ta mudawat sa kasakit, di sad ta makasinati og tinuod nga kalipay. Saman, agree mo, disagree? Example lang, kanang tinuod nga kalipay ba, pananglitan, hay may mag-una sa kinabuhi sa minyo, kasal o sex? Ang kanang yung proper gid ba, nindot yun paminahon ba, kanang hanay gyud ba unsa may maguna, kasal o puyo-puyo? Nindot gyud kay kasal paminahon. Mo nay akong gi huna-huna gis una katong sige pa kog panguyab nga ang akong plano minyo pa. Moingon gyud ko kasal gyud usa, una pa dulog. dug mo na sa amos una. Nako bisag makauyab pa kog prostitute, di gyud ko mohilabot unya na gyud igumag kasal kay paminaw nako nindot jud kayo ang feeling. Pero ang pagpakasal hasol kayo, antosonon kayo. Una, di mo magditdit, di mo maghikap-hikap og maayo, antos niya tigom pa ka kwarta, antos atid pa ka na mga seminar, secured pa ka na mga papers, antos pakaon pa ka na mga hinawayon kayo inig kaon, sige lagsaway murarabag ni tampo antos na sad na daghayan ta sunon, pero inig human porting lipaya kana sa minyo na kana na sang unsa may makalipay sa mga minyo na ay anak o way anak? Kusga kana naay anak. Nya sa may buhaton kinahanglan mamabdos gyud ang asawa. Unya dili na antos di ay kanang pagmabdos. Porting antosay, porti pag yung sakita na inig panganak. Matud pa sa akong mamas una inig bati na kuno, magbati man na ilang tawagan na maglibor. Abot ko kunos tumoy siyang buhok ang sakit. Hasta tumoy siyang buhok bahikapon sakit na kuno. Nya maglatay pa jud kuno lanot ang kinabuhi kay pila go gabok ang nangamatay anang sigig panganak. So antos pero inikakita ni mos bata nga nigawas nimo, inighagwa-hagwa nimo nya mo smile nimong bata, may kaing punan mawa imong murag lahi kayo nga kalipay ba? Lahi kay nga kalipay. Ana. Antos gyapon. Karon ninapo naman kabuk imong anak. Malipay pa ka anak. Malipay pa kag mamabdos ka. Nya imong edad 35 pa. Nya napo na kabuk anak. Kana manganak pa man ng 35, abot pa man ng 45. Agi usahay 50 manganak ko mangani. Malipay pa kag manganak. Di na di na jud ka malipay. Ay jud ko nyog ilara, di na jud ka malipay.
Ano, nating aliuban malipay pero di na normal. Ang normal gyud maguol gyud kag mamabdos pa ka kay di na koy daghan kaayo labi nagasunod ang tuig paras namo. 1960 na minyos mama og si papa, 61 na tao kamagwangan, 62 ang gasunod, 63 ako, nya 65 kanas Mio, 67 si Clito. Sunod ba? Perti pobriha. Lingo-lingo kuno sa papa mamay, di madaw nya si papa o si mama 38 pa edad, nya si papa 40. Nya unom na gasunod, 5 na gasunod, ingos papa hapit ako no way kaon. Lingo-lingo sa punan pa ni nato, luoy kay mga bata, luoy sadta. Unsa may ilang gibuhat? Aantos, way hikapay. Si papa ato higda pikasayid sa among balay, gamay ra mamig balay. Nya ang gasunod akong maguwang, akong manghod, then Clito, mama diri pikas. Nya usara may among babae kamagwangan dito gibutang sa among iyaan. Silingan na sad namo. Wall to wall sila. Kay magsikit kuno sila basin na sad kunog na sa sunod manghod. Lagyo. Nya ang sabot way labangay sa mga bata. Si mama magako sa kamanghuran, si papa magbukot magbanig, mo na iyang habol, ang banig ba nga dako pilon niya ang pikas higdaan, ang pikas mo ibukot, iapil niya og sod sa banig ang akong maguwang katos Pedro kanang paralyzed ron. Iapil niya og sod ba ako in town ma-outside ko sa banig. Nga sige mamigtabi ni Pedro ingnon deming papa, sod na dire. Igsod ng Pedro maglagot nakoy katabi. Natuog na ta, sod na dire. Pero naragot to pa dragon. Nya pagkadako na nako ngano man to pa nga imo mangyong isod si Pedro's banig. Ingos papa, kita biyang laki mingaon biya gitaan ang atong asawa. Nya ang akong hunahuna ato inigabli na kos banig mumatas Pedro, mabadlong ko. Ning kamot gyud papa ba nga di gyud siya maka hatag naglaing anak pero wa magamit og kondom, wa magamit og pills, wa magamit og ligation, antos ang gigamit, antos. O di lipay kayo kay nabuhi mi nila bisag pobre. Karon kusog na kay mangulikta ang usa. Di ba? O basig napunan pating itong daghan basig wa sa tingali. Akong point ba antos usa, una pa ang kalipay. Ang kalibutan karon mitudlo og binali. Unsa may gitudlo sa kalibutan? Likay ang pag-antos, pangitaa gyud ang kalipay. Kinahanglan lipay kanunay. Mo na gitudlo sa kalibutan ron. Hay mainyong sundon ang pamaagi ni Kristo o pamaagi sa kalibutan. Kinsa ninyo dinhi ang magsigig pangitag pag-antos kay nahibaw mo nga humag-antos na ay kalipay. Tasang gamot. Kanang mag-ampo gid balod tagay kog pag-antos aron ko malipay. Tanawa di bawa kabinuang man pader. Mao may pattern, mao may pattern sa Ginoo. Antos una pa ang lipay. At tanawar gud ang mga sugo ni Hesus kanang 8 beatitudes ato pa 8 ka paagi aron ta malipay. Happiness ba? The ways to happiness. 8 man na iyang gisulti. Matthew chapter 5 verses 1 to 12 man siguro na. Basahan ninyo. Di ba pirming gauna ang kasakit, una pa ang kalipay. Iya gid ng pattern. Ingos Kristo, bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa langit. Ang gingharian sa langit, kalipay nga way katapusan. Pero ang unahon nimo, kinahanglan mahimo kang kabos. Muna ang tanan nga gasunod sa Ginoo, ang mga apostoles, ang mga santos, bisan ang mahal nga Birhen Maria, nagpuyo yun sa kakabos, una pa sila nakasinati sa langit nga tinud-anay. Ang gasunod ana, bulahan kamong nagsubo kay lipayon kamo sa Dios. Dili ta lipayon sa Dios kung dili ta
subo. O yan na sinang gisulti diri, maghilak kamo og magminatay apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Lahi yung pattern ng Ginoo, no? Pananglitan, kasal o puyo-puyo. Nindot yung kayong kasal, paminaon. Muna'y akong huna-huna gisuna katong sige pa kong panguyab nga ang akong plano minyo pa. Moingong yung ko, kasal gyud usa, una pa, dulog. Dug mo na sa amos una. Nako bisag makauyab pa kog prostitute, di gyud ko muhilabot unya na gyud ighumag kasal kay paminaw nako nindot jud kayo ang feeling. Pero ang pagpakasal hasol kayo, antosonon kayo. Una, di mo magdit-dit, di mo maghikap-hikap og maayo, antos niya tigom pa kag kwarta, antos atid pa ka na mga seminar, secured pa ka na mga papers, antos pakaon pa ka na mga hinawayon kayo inig kaon, sige lagsaway murarabag ni tampo antos na sad na daghay ang tasunon, pero inig human porting lipaya. Kana sa minyo na kana na sang unsa may makalipay sa mga minyo na ay anak o way anak? Kusga? Kana na ay anak. Yang sa may buhaton, kinahanglan mamabdos gyud ang asawa. Onya dili na antos di ay kanang pagmabdos. Porting antosay, porti pag yung sakita na inig panganak. Matud pa sa akong mamas una, inigbati na kuno, magbati man na ilang tawagan na maglibor. Abot ko kunos tumoy siyang buhok ang sakit. Hasta tumoy siyang buhok, bahikapon, sakit na kuno. Nya maglatay pa jud kuno lanot ang kinabuhi kay pila go gabok ang nangamatay anang sigig panganak. So, antos pero inikakita ni mos bata nga nigawas nimo, inighagwa-hagwa nimo nya mo smile nimong bata. May kaing punan mawa imong murag lahi kayo nga kalipay ba, lahi kay nga kalipay ana antos gyapon karon ninapo na magkabuk imong anak, malipay pa ka anak, malipay pa kag mamabdos ka nya imong edad 35 pa nya napo na kabuk anak. Kana mga anak pa man ng 35, abot pa man ng 45. Agi usahay 50 mga anak ko mangani. Malipay pa kag mga anak. Di na di na jud ka malipay. Ay jud ko nyog ilara, di na jud ka malipay. Ano, nating aliuban malipay pero di na normal. Ang normal gyud maguol gyud kag mamabdos pa ka kay di na koy daghan kaayo labi nagasunod ang tuig paras namo. 1960 na minyo os mama og si papa, 61 na tao kamagwangan, 62 ang gasunod, 63 ako, nya 65 kanas miyo, 67 si Clito. Sunod ba? Parti pobriha. Lingo-lingo kuno sa papa mama, di madaw nya si papa o si mama 38 pa edad, nya si papa 40. Nya unom na gasunod 5 na igasunod, ingos papa, hapit ako no way kaon, lingo-lingo, punan pa ni nato, looy kay mga bata, looy santa. Kung sa may lang gibuhat, aantos, way hikapay. Si papa at tuhigda pikasahid sa among balay, gamay ra mamig balay, niya ang gasunod, akong maguwang, akong manghod, then Klito, mama diri pikas, nya usara may among babae kamagwangan dito gibutang sa mong iyaan silingan na sad namo wall to wall sila kay magsikit kuno sila basin na sad kunog na sa sunod manghod lagyo nya ang sabot way labangay sa mga bata. Si mama magako sa kamanghuran, si papa magbukot magbanig mo na iyang habol ang banig ba nga dako pilon niya ang pikas higdaan, ang pikas mo ibukot, iapil niya og
sud sa banig ang akong maguwang katos Pedro kananaan paralyzed ron. I-apil niya sud ba. Ako in town ma-outside ko sa banig. Nga sige mamigtabi ni Pedro ingnon deming papa sud na dire. Igsod ng Pedro maglagot nakoy katabi. Natuog na ta sud na dire. Pero naragot to pa dagon. Nya pagkadako na nako ngano man to pa nga imo mangyong isod si Pedro sa banig. Ingos papa kita biyang laki mingaon biya gitaan ng atong asawa niya ang akong hunahuna ato inigabli na kus banig mumatas Pedro mabadlong ko ning kamot gyud papa ba nga di gyud siya maka hatag naglaing anak pero wa magamit og kondom, wa magamit og pills, wa magamit og ligation, antos ang gigamit, antos. O di lipay kayo kay nabuhi mi nila bisag pobre. Karon kusog na kay mangulikta ang usa. Di ba? O basig napun-an pating itog daghan basig. Wa sa tingali. Akong point ba antos usa una pa ang kalipay. Ang kalibutan karon mitudlo og binali. Unsa may gitudlo sa kalibutan? Likay ang pag-antos, pangitaa gyud ang kalipay. Kinahanglan lipay kanunay. Mo na gitudlo sa kalibutan ron. Hay mainyong sundon ang pamaagi ni Kristo o pamaagi sa kalibutan. Kinsa ninyo dinhi ang magsigig pangitag pag-antos kay nahibaw mo nga humag-antos na ay kalipay ta sa ngamot. Kanang mag-ampo gid ba Lord tagai kog pag-antos aron ko malipay. Tanawa di ba wa kabinuang mo na pader. Mao may pattern sa Ginoo. Antos una pa ang lipay. At tanawar gud ang mga sugo ni Hesus kanang 8 beatitudes ato pa 8 ka paagi aron ta malipay. Happiness ba? The ways to happiness. 8 man na iyang gisulti. Matthew chapter 5 verses 1 to 12 man siguro na. Basahan ninyo. Di ba pirming gauna ang kasakit, una pa ang kalipay. Iya gid ng pattern. Ingos Kristo, bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa langit. Ang gingharian sa langit, kalipay nga way katapusan, pero ang unahon nimo, kinahanglan mahimo kang kabos. Muna ang tanan nga gasunod sa Ginoo, ang mga apostoles, ang mga santos, bisan ang mahal nga Birhen Maria, nagpuyo yun sa kakabos, una pa sila nakasinati sa langit nga tinud-anay. Ang gasunod ana, bulahan kamong nagsubo kay lipayon kamo sa Dios. Dili ta lipayon sa Dios kung dili ta magsubo. Yan na sinang gisulti diri. Maghilak kamo og magminatay apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Lahi yung pattern ng Ginoo, no? Pananglitan, niuban na ni akong buhok. Unsa man ni antos dili. Oy. Antos oy. Nakabati na ni akong naong. Ni samot. Og ako ning pakuluran, mubatan-o ni akong naong. No. Sakto ba? Batan-o niya. Lipay na kay ko. Bataan na kong naong. Mura man kong 16 years old. Pero inignaog na ko sagdanan, akong tinagsaon og tikang. Kay sakit namang tuhod. Na di na magparis ang naong ug ang tiil. Pero karon ako ning giantos, mga napo nako katuig aning antos. Unsa may resulta? Lipay na kay ko nga magtan-aw sa akong naong nga nagbalanse gikas babaw nga ris ubos. Diri tiguang og naong, ang linaktan tiguang sad. Di pares. Nayuban na to dinhi, bata kay naong, kay gipainat ang kunot, gipainat, niya gipakuluran ang buhok, bata kay naong, pero tiguang kay linaktan. Maglibog ka, mura mo ni siya masakiton. ayaw usba ang pattern sa Ginoo. Nya anha ta malipay
kung kamaotang mudawat og pag-antos. Ug ang pinakanindot nga pag-antos kinig yung pagdawat sa kamatayon. Muna ningon si Jesus, mawa kog kadiyot, pero inigbalik nako, dako kayo ang inyong kalipay. Gilubong siyag makadiyot, apan ang iyang pagkabanhaw nahimong kalipay sa kalibutan. Ni siya magminatay kamo, apan malipay ang kalibutan. Magminatay manggitang na mamatay, pero ato nang dawaton, kay ang gasunod ana, kalipay. Sa dihang namatay ang akong papa ba si Vero. Duha pa ko kabuwan adto sa seminaryo ni Sod kog June 1995. Pagka August namatay si Papa 1995. Dito mis hospital puwerte ginakong hilak. Ingon ko, Lord, hangyo lang kita ko nimo nga mabuhis Papa bisag makaabot lang ini-graduate nako sa philosophy. Tulo ra man ni katuig. Awa gyud wa kaabot og tulo ka adlaw, patay gyud. Nagkamatay ng Papa, dawat unsa pa may atong mahimo, gidawat. Mura kog naguol. Pero sa didto nako sa seminaryo, purti man diayng kapuya didto ang schedule, ang academics niya. Ako bugo-bugo bi ako gamay. Purti kinakong hasula, mura kog gitorture og maayo, pag-adjust pa nako sa mga kaning culture ba. Kay ako 31, ang akong mga classmate, ang edad mga 18, 17, 19, lisod kayo may mag-abot. So mo-adjust pa ko, pressured pa. Nya, duha biya to akong paralyzed, si Pedro o si Papa. Usa na lay paralyzed, kaya namatay mas Papa. Porti na kong pasalamat sa Ginoo. Salamat in taon Ginoo nga nakuhaag usa. Kay og magsigi paghasol dito, duha ka masakiton, ako ra bagyapoy kontakon, ako gyapon diri gyapon sila magsigi konsulta nako hangtod karon ari lang gyapon ako gikuhaan des Ginoo og usa aron dili ko ma-pressured kay nagdungan pa to na patay ko. Unya didto na nisod nga nasakit na sa mama, diabetic, siklito sad kanang among kamanghuran, nasakit na sa dagko pa kay gasto. Ana ba? Unya nagdungan pa to nya na pas Papa, makakonsentrate ka ako sa seminaryo, basig mo gawas ko. Karon may nakay ko kinabuhi. Nya lain pag yung asit atong pagkamatay ng Papa kay pag-abot na ko dito sa UST, dito man ko ga theology, pagdayon nag-ordain ako pagkadikon, naka-experience ko emotional crisis. Di na ko siguro nga magpa-ordain, nahadlok na kong magpa-ordain. Dunay sitwasyon nga akong giatubang emotional, sige na kong hilak, galisod na kong desisyon kung magpa-ordain ba kong dikon. Akong spiritual director dili naka-convince nako, doubtful nako. Ang gibuhat pagkagabi nagdamgo kong Papa, si Papa nga way grado ang gisulob katong iyang isulob dito sa among uma sa una, maoy nagkanta-kanta nako, gihapuhap akong ulo, sige kog hilak, mura kog niakmo siyang tuhod kay iya kong gipa lingkod, sige kog hilak, ingon ko tabangi ko pa, lisod ko aning akong desisyon, hapuhap ra kong Papa dire, nya iya kong kanta-kantahan, nya ni istorya dayon siya nako, Tagalog pag yun, Manila man, di ka Tagalog sa Papa, nindota lagi nako, Papa, ug pa mamatay, di makatog Tagalog oy. Nya paghuman iya dayon kong gidang adto sa among Adoration Chapel, ang sunod na kong nakita human yag hapyo diri dito sa Adoration Chapel, iya kong mo na sunod nga eksena, nagampo mi sa breviary English. Mike is Papang mo in English, murami kaming duha nagampo sa breviary. Nya paghuman ato nawa dais Papa.
Pag mata nako alas 12 gabi galingkod ko sa akong bed, sikog hilak hangtod mga alas 4 kadlawon nako pa kuyog magyug kanako kay bawo nako unsay imong gusto. Kinahanglan mahigugma ko kanunay ninyo isip mga ginikanan og magampo kanunay kay papa magititiglid og rosaryo sa amo. Ampo kanunay. Nako din ako mahadlok magpa-orden. Magampo ko. Orden na yon. Salamat kung papa namatay o pa mamatay. Moadto ka to sa Manila. Di ka ato. Nako sus Ginoo, salamat gid taong namatay sa papa. Kay wa siya maglisod og adto sa Manila, nakahibaw pagid siya sa sod sa akong kasing-kasing. Kay bao kay siya ba? Gisugo sa Ginoo ang anghel in the figure of my father aron ko maapis og ma-strengthened. Hangtod karon pagasang pito na ko sa papa kung na ako'y problemang dako kayo dinhi sa akong pagkapari. Nya kay namatay sa mama, i-appeal na sa nakog ampo. Tulin kayo. Amo na ako din yung sikreto nganong moingon mo, Father ba, relax kayo bisag dagko na kayong problema giatubang, relax kayo. Kay mao man ay kinaiyang papa. Papa si Vero, relax gyud kay tustanan. Si mama mao'y ratulon. Pagdayon ang kamatayng mama na relax sa to siya. Pero papa gi-relax kayo. Bisan kog magtupi tos papa namo. Tupihan mi ba? Siya man to'y motupi, gagmay pa mi. Magbugno ng iro, diya sa dool namo. Papa, di gyud mo iro, magsige ra gyud tupi. Usahay gud mahasanding nagong iro siyang kilid. Sige lang yapon siyang tupi. Si mama dito sa taas mo ni kuransa. Kunas mama to sa taas, perting ratulas, papa, sige lang yung tupi. Gagubat ang mga NPA o military dito sa amo na makwit ng mga tao. Papa, dito rin sa balay, anhapatog pang helikopter doon sa amo para hatag ang atong paambakon tong mga reinforcement. Siging pinusilay, siging rinakrakay. Naku niya, ikaw diri pa, no? Saan kayo siya? Diniras bay. Nindot kay paminahon, paka-paka diag mayo. Naku nga, no, waman sa kamo bakwit. Ingon din siya, maura ng pataya. Adto tanga to, patay ta, din patay ragapon. Pagka-relax. Maura sana ako karon relax-relax sa sago. Naku, mahalin ang yuta, okay raw. Mabayran, okay rasad. O di san mabayran, okay rasad. Kamo, musimba mo, muhog mo skulikta, okay rasad. O di san mo muhog, okay nagyapon. Palit mong slot, okay. O di san mo palit, okay nagyapon. Nga be, lingian na imong tupad. Yung na relax ra kas imong kinabuhi. Hina ka na. Mga ratulon kay tastanan. Mao na ang tao nga ma-relax ang kadang mudawat sa pattern of life nga gidesign sa Ginoo. Kasakit usa, una kalipay, kamatayon usa, una kinabuhi. Nya kun ato ning dawaton og puy-an, makasangyaw tani sa uban, wala nay stress, wala nay depression, wala na'y maghikog, wala na'y mag-away. Nga naman, kamao naman tang muantos, kay kahibaw tang gasunod ani ang kalipay. Nya di ta mahadlok mamatay, kay kahibaw tang nga death is the way to eternal life.